Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsal. Nga magatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Video versus video. Kini ang panagtakos sa fruit vendor o sa sakop sa probe atol sa gipahigayon nga clearing operation kagahapon na dapit sa Cebu South Bus Terminal. Unang nag-viral ang video din makita ang tensyon sa vendor o probe member nga misangpot sa pagkakayag sa gibaligang prutas. Samtang may kaugalingong bersyon usab sa video ang probe team sa maong hitabo. Ania ang report. Mao kini ang tensyonadong sitwasyon tali sa babaeng vendor o sakop sa probe. Makita ang nagpasad nga mga prutas ug ang yaw-yaw sa vendor nga misangpot sa paglabnod sa vendor sa ID sa probe operative ug gitangtang niini ang mast aron iyang mailhan. Gila siya nga si Soledad Cordova, pango sa United Small Vendor Traders of Cebu, nga maingon nga igo lang siyang nanginabuhi. Nanimpalad lang si Cordova sa pagpaninda kay wa na kunay makaon ang iyahang pamilya. Nangayabot na sir, kay tungod sa ilog kay mo depensa jud ko sa kong tindaman kay ngano. Kato akong tindaman, kinatapusan to na akong puhonan. Aron lang maruling sa matag adlaw na akong kinahanglan. Gila naman ka kada adlaw kapalit ko kape, kapalit ka sa akong kinahanglan sa among balay. Nagkinahanglan ko para panglamas-lamas sa akong sudan. Mupalit pa kog bugas aron lang makapundo sa akong bugas. Samtang gitataw ni Marvin Labajo ang probe operative nga na-sit up lang sila sa gihimong senaryo sa tindera. Namasangil siyang ang vendor mamiuyog sa kariton aron mga tagak ang prutas nga iyang tinda nga nakuhaan og video sa iyang kauban. Bisan kon gilabni ang iyang ID o gikuhaan siya og mas ni Cordova apan padayon siyang mipasensya. Matod ni Labajo, gitarong niya og istorya ang vendor aron dadun unta sa plaza ug didto hikayon ang nahimo nining paglapas sa balaod. Gitugang ni Labajo nga mipugong pagani siya aron dili makayag ang prutas dihang gilabnod sa vendor ang cart. Igor ako ni pugong niya para istoryahan og tarong. Ginahinay na ko siya istorya pero iya jud giwadwad iyang tinda. Iyang siya mismo nagyabo sa iyang tinda. Doon na mo yung video nga ika-support sa inyong kampo. Naa sir, gilabnot akong kuan pero okay raman to nako kay part lagi na sa trabaho pero tas og gipataas lang dyan ako kapasensya to. Samtang ipadayag sa Pangulo sa probe nga igo lang naghimo sa trabaho ang iyang mga sakop. Tulo na usab kuno kahigayon nga giingong nakalapas sa balaod ang sidewalk vendor. Katong atong personnel, kalma ra gyud kaayo nga ni hangyo niya. Unya dili lang to nga kausara to siya gihangyo. Last week the supervisor himself mao gyud ni istorya niya nga dili pwede kay more than 400 guna ka vendors diha. Ug dili nato makontrol ang usa. Way rason nga makakontrol ta sa tanan. Ako sa silang ipatawag ni Regulon para na madungog ang kada side sa mga controversy. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gikan sa kapin 40 kaniadto karon usa na lang kabalay ang nagpabiling gi-lockdown sa barangay Kubacob, Mandaue City.
Nagpasalamat ang kapitan nga nakpungan ang mga kaso sa mong dapit ug wa na makakatap ang virus. Ang detalye ni Nico Serino. Human sa mga tulo ka semana, gilibkas na ang lockdown sa dakong bahin sa Puro 4, Barangay Cubacub, Mandaue City. Kapin sa 40 ka mga balay ang naapektuhan niini, sukad gipatuman hinapos sa Agosto. Nagsumikad ang kaso sa usa ka lalaki nga namatay ug nahaya sa kapilya apan uwahina nga nahibaw-an nga positibo di ay sa COVID-19. Sugod pagka-weekend, usa na lang kabalay ang nahabilin nga gi-lockdown. Tungod kini sa nakumpirmar nga kaso sa 13 anyos nga batan-on ug iyang amahan nga silingan sa unang nahaya sa dapit. I-cordon lang nato ilang balay kay para pagkuan lang pud sa kuan paglikay lang pud ba. Samtang kuan magwata sa kanang additional nga 14 days nga quarantine sa ilaha. Kan ug wala gyud kuan kuan na sa to sila mabalik na to ang duha so i-left up na nato ang cordon magagad sa EOC. Gikalipay sa kapitan nga wa na makadaghan pa ang mga kaso. Gumikan sa intervention nga gihimo sa dakbayan pag-lockdown sa lugar. Bisan paunta sa inisyal nga pagsupak sa uban nga naapektuhan ang ilang panginabuhian ug panarbaho. Pagpasabot gyud kinahanglan gyud og taas-taas nga pasensya sa mga tao. Kay di man ni nato kuan di ni nato masumpo sa kani nga kuan pandemic ug kana na ang magpatigbabaw bitaw ang kanang pulos kainit sa usag-usa. Nga mga kinahanglan ta og pasensya og kooperasyon sa matag usagid. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dugang 16 ka mga boatmen sa Olango Island ug sa Maribago ang nagpositibo sa gipahigayong swab test. Samtang pipila ka mga boatmen sa Barangay Agus nga hadlok magpaubos sa swab test. Si Luan Merondina sa report. Gibana-bana mo abot sa 50 ka mga divers o boatmen sa Barangay Agus ang mapaubos sa libreng swab test karong adlaw dinhi sa ilang barangay gym. Apan 31 lang kanila ang mipatimaw ganihang buntag. Ang upan yun, hadlok yun, basta swab, hadlok yun sa ganito, kulkugo ng ilong, tan ako baba naman nagtuot sa kulkugo ng ilong, ito nang hadlok ng uban. Samtang gibutyag ni Grace Mary Karungay, epidemiologist, nga adunay na dugang nga 13 ka mga COVID positive case sa Olango Island sa ikaduhang higayon nga nagpahigayon og swab test ang taga City Health Office sa 400 ka mga boatmen niadtong Setyembre 17. Samtang sa 140 ka mga boatmen ug divers sa Maribago, tulo lang ang nagpositibo sa COVID, samtang pulos negatibo sa COVID-19. Ang 40 ka mga boatmen sa Punta Engaño nga nagpaubos sa swab test. Maog na ang among gipasalamat nga dili gid siya ingon anak kadaghan. Dili kita kaingon nga nakaabot og 1% I think. Bisan pa dili ta complacent nga dili na ta mag-swab testing kinahanglan ato gihapong ipadayon. Gipasabot ni Karungay nga bisan kun pulos asymptomatic ang naasoy mga boatmen ug divers, gi-isolate na sila karon sa Santa Rosa Community Hospital, samtang ang uban gipahimutang sa isolation facility sa Barangay Gunob. Karong adlaw, gikatakdang mo pahigayon ng contact tracing ang taga City Health Office ngadto sa Olango Island. Ang ato anarong gi-advise is no more home isolation. Kinahanglan isulod sa facility or sa hospital ang mga pasyente bisan pa og asymptomatic aron ma-contain nato nga dili pod mo spread sa uban. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Health authorities sa Dakbayan sa Talisay mipahimangno sa publiko nga dili lang COVID ang likayan karon apan ang sakit usab sa dengue nga sagad mutumaw atol sa uwanon nga panahon. Si Chona Carion sa report. Ning kanunayng pagbundak sa uwan, dako usab ang posibilidad nga adunay mga magpundong tubig nga mahimong puy-an sa mga waya-waya nga mahimong lamok nga magdala sa sakit nga dengue. Kanunay pahimangno sa Rural Health Unit sa Dakbayan sa Talisay nga manglimpyo kanunay sa palibot o gub-on gyud ang mga adunay nagpundong tubig. Mato di Dr. Lino Alonzado nga kanunay silang nagpahigayon og misting og larvicidal operation sa mga barangay sa Dakbayan nga adunay mga kaso sa dengue. Yang gidugang nga gawas nga grabe atong paglikay nga matakbuyan og COVID-19, dili nato ibaliwala ang dengue. Early consult no kung may mga ilan kay di mo takabaw it's either COVID ba ni siya or dengue no.
So at least maatuan sa mga sanitary inspector sa among task force. Hinuon mato ni Alansado nga medyo stable na ang COVID cases sa Dakbayan. Sukad kagahapon, miabot na sa 948 confirmed cases ang Dakbayan, 806 ang naka-recover o 48 ang active cases. Miabot na usab sa 94 ang nakalas. Katapusang namatay ang usa ka 60 anyos nga lalaki nga taga Barangay Lawaan 2. Admit man siya sa sa Soto, so ang katong iyang mga contacts isolated na even weeks before nga namatay siya. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Gisugda na sa pag-restore ang imahe ni Senyor Santo Niño nga iya sa usa ka parokya sa Malitbog, Southern Leyte. Din usa ka anti-collector nga taga Manila ang nakakaplag nini. Maasin na diocese sa nangandam na sa pagbalik sa mong imahen. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Kagahapon giturn over na ni Francis Ong ang imahin sa balang bata ngadto sa restorer. Matod siyang post sa social media nga unang bahin kini sa metikulosong proseso sa di pa kinihingpit nga mauli sa parokya sa Santo Niño sa Malitbog, Southern Leyte. Sa bahin sa Maasin Diocese, di nahisakop ang Malitbog. Giandam na ang mga kinahanglanon alang sa hingpit nga pagbalik sa imahin sa ilang lugar. Mato ni Father Mark Vincent Salang, ang Chancellor sa Maasin Diocese, nga ang restorer na ang muabaga sa gastuhan tenan sa restoration. On our part, we released a sort of a endorsement recommendation sa restorer that yes, you can touch the image for restorations. Kaya ang image, di naman na basta artifact, kundi it's an object of devotion na kinahanglan worthy for veneration pag uli din Usa na usab sa nasabutan ang pagsaulog ug sinulog at tulon niya sa pagbalik sa imahin sa Southern Leyte. Apan, limitahan lang ang makasalmot agig pagsunod sa mando sa IATF aron paglikay nga makakatap pa ang coronavirus. Apan sa pagkakaroon, focus una sila sa proseso sa pagpabalik sa imahin. Napaman mi sa kanang mga principles on how to deal with it, naapamay diha sa inganang level. So we want to straighten things up muna, who's the ones in charge, how's the Santo Niño, what should be. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga sunoy sa Barangay Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, misteryosong nangamatay. Pipila sa mga lumulupyo sa mong dapit, nagtuo nga gibalbal ang maong mga manok. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang napo ka mga sunoy nga iyan ni Edina Bersero nga misteryosong nangamatay niadtong Sabado sa kadlawon. Gikahibong niya nganong pulos na nga wada noo ang mga manok nga namatay. Gani makita sa ilang tugkaran ang daghang nangalarag nga mga balhibo sa mga manok ug ubang mga o nga nangaputol. Ngilngig lagi kay tanawon kay nang hayad in taon ang napo kabuo kay ang usa nga kang Randy na lain man. Wa man to sila kabatog ba mo tong nakaon ang nakabatog wala makaon. Ang uro jud wala gid ang lawas labti. Igbabaligya unta nila kini sa tag 2,500 ang matag usa. Busa ingon na lang ni Ana ang iyang kahinugon nga dungang nangamatay ang ilang mga binuhing manok. Samtang laing mulupyo sa dapit, kinsa nagdumili pagbutyag sa iyangan, may pakita usab sa usa sa iyang mga manok nga napaakan. Ug kay lagi nahibong naman siya nganong mityabaw na ang iyang mga buhing manok. Iya kining gisusi. Pagkuhan ako pag-ugta kay ng akong manok, nagsige niya magtiapaw, na nahurot ang balhibo, daghan na kay sama diri ba. Ani sa kuhan, buko-buko, liog. Nya pagsunod ato, ning higda na ko ato. Dahil ning ugtak na pagbalik ang manok. Mo to ni balik ko. Auditor na ako nakita ang iro. Iro lagi nag-giwisi niya ang manok. Ang tag-iya sa gitumbok nga iro nga si Lilang Sultan dili makatuo sa pasangil sa iyang mga silingan. Apan iyang giangkon nga siya mismo nakabantay nga medyo nausab ang linihukan sa iyang iro sa nakalabay mga adlaw. Naisog na siya ang mga motor, manggukod na siya, paako niya ang ligid sa motor niya. Og auto iyang kukuron og nay maghunong nga
standby motor yung paakon. Nya kanang murag kuan ra ba kanang murag nakuan siya naligsan. Busag hapon sa buntag, nanawag sila sa taga City Pound o gipahipos ang ilang iro nga si Ramini. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang kahimtang ni Ramini sa City Veterinary Office apan nasayra na lang namo nga namatay na kini. Matod ni Dr. Janice Tugonon, City Vet nga walay kamatuuran ang tuo-tuo nga matag buwan sa Agosto ug Setyembre magwild ang mga iro. Ang rabies manggod, ang rabies kuan mo na siya kanang irong buang muusab jud na ang imong behavior mo kuan jud siya mag-wild nya mo paak o bisag unsa na lang. Iya hinuong gipasabot nga tungod kay wa na nila mahiling ang ulo sa iro nga si Ramini kun may rabies ba kini tungod kay milapas na sa 6 ka oras una kini na diskubrihang patay. Giobserbahan na lang una nila karon ang laing aspin nga napaakan ni Ramini samtang kauban niya kini sa tangkal. Mao na importante nga kana ang atong iro bakunahan jud nato against rabies. Mao man ato ang program sa government nga kanang mamakuna jud ta. Gidasig karon sa City Vet ang mga nanagiya og iro sa pagpahimo sa mga libreng serbisyo nga ipahigayon karong Setyembre 28 subay sa kasaulugan sa World Rabies Day diin adunay ipahigayon nga libreng bakuna o deworming sa mga iro. Uban ni Godfrey Rilien, duan round dina, Balitang Bisdak. Atensyon sa mga muduaw sa tanang samang sa Dakbayan Sugbo. Limitahan na ang pagsulod sa samang sugod Setyembre 26 sa di pa ang ginagdang temporary closure pipila ka adlaw ug atol mismo sa adlaw sa mga santos ug sa mga minatay. Ania ang report. Gitigom ni Mayor Edgardo Labella ang mga administrator sa mga samang, pribado o pampubliko man, uban usab ang kapulisan ug ubang stakeholder. Gihanay nila ang protokol nga ipatuman sa masamang tungod kay napanglantawan nga mosugod na sa pagdagsa ang mga tao sa Setyembre 26. Busa mitakda ang dakbayan og 30% limitasyon sa makasud sa mga samang gikan sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi. Sugod sa Setyembre 26 hangtod na sa Oktubre 30 din sugdan ang pagpasira sa samang hangtod sa Nobyembre 3. Usa sa nasabutan nato ni ato niya nagibutang sad sa atong executive order na ang kapulisan, ang mga tanods ug ang multiplier forces sa atong dakbayan magsugod na og butang o mga sa mga entrance o exit ng mga agianan sa atong kaminteryuhan. Higpit usab idili ang pagbaligya og pagdala sa pagkaon sulod sa samang aron malikayan ang COVID transmission. Samtang sa inisyal nga pamahayag sa mga Catholic Cemetery Administrator nga mapahigayon og misa populo sa Pitsa 2 sa Nobyembre sulod sa samang apan dili patambungan og mga tao. Hinuon ipakita kini sa social media live streaming. Samtang hatagan unya og tag 25 kilos nga bugas ang kapin sa 400 ka mga vendors sa mga samang nga maapektuhan sa temporary closure. Tagaan na to sila og tag 25 ka kilos. Mga 465 ka vendors, apil ang mga sepulturero. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Target sa Tacloban National High School nga maapuran ang tanang mga tinunan og transistor radio sa Oktubre 5 atol unya sa pagbukas sa klase. Si Chona Carion sa report. Ang Tacloban National High School may nagunang tunghaan nga magpatuman og radio-based instruction. Buot pasabot, mapaminaw sa mga tinunan ang leksyon pinaagi sa transistor radio. Hinuon adunay gyapon sila mga modules nga sundan. Ang maong tunghaan adunay 1,660 nga tinunan din 1,163 kanila ang walay mga radyo. Mao nga giapod-apuran og mga radio ang mga tinunan pinaagi usab sa mga nang donate. Gani bag-o lang nakadawat ang tunghaan og 100 ka radio nga gidonate ni Rhea Aquino Gulyas, asawa ni Mayor Samsam Gulyas. Gipang-apod-apod kini matag purok diin ang mga ginikanan sa mga tinunan ang mokuha niini. Sa pagkakaroon aduna nalay 290 ka mga tinunan nga gikinahanglan nga hatagan og radyo. Ubay-ubay na sad ang iyahang na kadawat nga mga bata. So far from cluster 1 to cluster 20
na apud-apud nato ang mga hinabang mga radio sa different stakeholders ug nakapahatag ta sa cluster 1 to cluster 13 na nalang ta 14 to 20 nga wala na tagai. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron paghingusog sa kampanya batok sa COVID-19, gigamit asab sa Fire Department ng mga fire trucks aron mapahinumduman ang mga tao kabahin sa mga health protocols. Adunay live report si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, rekurida sa kabarangayan kinagihimo sa Mandaue City Fire Station pag-abag sa kampanya kontra sa COVID-19. Face mask o face shield. Kung atong i-maintain ang physical distance. Gilibot ni ining fire truck sa Mandaue City Fire Station ang kabarangayan aron mapahinumduman ang katawhan sa mga health protocol. Sa ilang programa sa BFP nga OLP kun oplan ligtas pamayanan, gipasukipan na kini karon sa kampanya kontra COVID-19 aron kalikayan nga musaka pa ang kaso. Kung may maabtan nga nagtapok-tapok, badlungo nila gamit ang public address system nga naka-installer sa truck. About social distancing, proper wearing of face masks, hand washing, avoid crowded areas. Matag adlaw, tagduha ka barangay ang ilang bisitahon aron pahinumduman. Kaganiha, barangay alang-alang ang gibalik-balikan sa fire personnel. Ang mga rekurida nila gi-livestream usab sa ilang social media page aron mas daghan ang mapahinumduman niini. Gawas sa mga tips kontra COVID, gigamit sab ang kahigayunan mapahimangnuan ang komunidad sa mga pamaagi sa paglikay sa sunog. We have targeted barangays for OLP. So kato mo to mong adtuon sa OLP on the road. So those barangays are those high hazard na barangays na mga target. So mo to mong i-rekurida. Samtang gihangop sa City Hall ang abag sa BFP sa kampanya kontra COVID-19. Kaniadto, ang BFP ang miasister usab sa pagpangunay sa decontamination sa mga personnel ug mga komunidad gamit ang ilang mga fire trucks. Knowledge nga maayos nga kampanya sa BFP kay pagrekurida gyud labi na nang muadto gyud mga kabarangayan usa sa gidna sa atong mga ways ni aron mga i-disseminate ang information. Kagahapon, usa lang kakaso ang napuno sa Mandaue City, taga-barangay Pagsabungan. Samtang napu kadugang namatay ang natala, apan giklaro sa City Hall, dili kini usa ka adlaw lang nahitabo apan sa pag-consolidate sa mga kaso. May 170 ka mga aktibong kaso ang dakbayan, 1,955 na ang naka-recover. Samtang Bob gipahibaw sa Mandaue City Hall nga hapit na maandam ang duha ka bag-ong isolation facilities nga ilang gipreparar aron kabalhinan unya ni mga active cases sa COVID-19 kining sa Cebu North Bus Terminal ug usa ka pribadong parke sa Maydan, Plaridel. Ay pasab hawanan kining City Central Isolation Facility kun mapreparar og magamit na katong duha ka bag-ong isolation facilities. Bob? Daghang salamat Nico Cirino sa imong live report. 8 ka mga bagong kaso sa coronavirus disease ang natala sa Bohol. Suma sa taho, dunay 2 ka mga residente sa lungsod sa San Miguel nagpositibo sa COVID-19. 3 ang locally stranded individual o LSI nga taga Carmen, tag-usa ka LSI sub sa Anda ug Trinidad ug usa ka authorized person outside residence nga taga Tagbilaran City. Ang 2 ka mga pasyente sa San Miguel walay travel history apan nagkuha ang sakit pinagi sa local transmission. Usa kanila kawani sa munisipyo maong gisira karong adlaw ang municipal hall alang sa total disinfection. Gitun-an pasab kun pila ka adlaw kining siradan. Tanang mga pasyente nagka-isolate na samtang gipahigayon ang contact tracing. Ang Bohol sa pagkakaroon adunay 290 ka confirmed COVID-19 cases, 47 ang aktibo, 235 ang naayo ug 8 ang namatay. Sa maong gidaghanon, 17 ka mga kaso
ang gumikan sa local transmission. Dili lang ang mga benepisyaryo sa mga dakbayan sa Cebu, Mandaue, Talisay ug Lapu-Lapu ang natabangan ug napahalipay sa Kapuso Barangayan on Wheels, kundili lakip na ang atong mga mag-uuma sa bukirang bahin sa Cebu. Ania ang report. Isip kabahin sa selebrasyon sa ika-70 nga anibersaryo sa GMA Network, lain-laing mga komunidad na ang gibisita sa GMA Regional TV. Dinhi sa dakbayan sa Cebu, daghan na nga mga barangay ang among nabisita ug malipayong gidawat sa atong mga kapuso ang gasa nga among dala, lakip na ang mga mensahe sa paglaom. Puno sa taong, kamati, sibuyas, ahos, luya, kalbasa, agbati, kamunggay, carrots, patatas, ug uban pang mga utanon gipanghatag sa mga benepisyaryo gikan pa sa bukirang bahin sa Cebu. Silang Benjon ug Claire nga taga Barangay Pungol, Sibugay, usa sa mga mag-uuma nga nag-supply og mga utanon. Karong adunay pandemya, ilang giangkon nga apektado gyud ang ilang kita ug panginabuhian. Apan tungod sa Kapuso Barangayan on Wheels, nalipay sila kay dili na masayang ang ilang mga abot ug aduna na kini kapaingnan. Usa jud akong gipasalamatan ang Ginoo ug labi na gid ang GMA kay tungod sa ilahang pag ngari nako dako kayong grasya sa among kanang pamilya sa akong among kinabuhi nga naka-usab gid kini sa among ang panginabuhian. Samtang si Benjon, nalipay sab kay ang mga produkto sa iyang umahan padung nangadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Dako sad ginakong pasalamat sa inyo ang Barangayan on Wheels, sir, nga ang tanom nga akong gipaghihaguan sa pag-uma, sir, nga napunta sa mga tawo nga dapat na kong tabangan sa siyudad sa Cebu, sir. Kani, sir, ang akong paghago, sir, dili lang kay mapunta lang sa paglabay, sir, tungod aning pandemya. Sama nilang Claire ug Benjon, daghan pa unya ang mga kapuso ang matabangan sa Kapuso Barangayan on Wheels hatod sa GMA Regional TV. Thank you GMA Regional TV and happy 78th anniversary GMA. Chela Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw Tuesday, September 22, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor na gilayon sa 55 kilometros sa may kasadpan, amihan ng kasadpan ng Katarman, Northern Samar. Base sa atong latest na analysis, kining low pressure area, less ang chance kini mahimo na bagyo or tropical cyclones. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibok sa Visayas, kasama ng Occidental Mindoro ug ang Palawan, ug ang Kalayaan Group of Islands, makasinati na madag-umo na kalangitan, ug natay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga rainfall ug thunderstorm advisories. Dinhi sa Sibang Haring Adlaw mosalop sa alas 5:40 sa hapon ug musilang sa alas 5:33 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts tong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Worldwide data, kalabot sa mga nataptan sa coronavirus disease, mukabat na nga 31 milyones ka mga kaso. Inoon na 68.4% ang naka-recover na. Ang report ni Fimari Dumabog. Sa data worldwide nga gipagawas sa ganihang udto, kapin na sa 31 milyones ang mga hitaptan sa COVID-19. Apan base usab sa maong data, 68.4% niini kun kapin na sa 21.3 milyones ang mga naka-recover. Sa maong data, pabili nga naa sa ika-21 ang Pilipinas sa doon labing daghan nga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan ug naguna sa mga nasod sa Southeast Asia. Aduna kitay kapin sa 290,000 total COVID case. Sa talaan sa DOH kagahapon sa hapon, 79.3% niini ang nangaayo na hinuon. Samtang sa data sa DOH-7 gahapon sa hapon, kapin sa 20,400 ang kritibok ang kaso sa Central Visayas. 86% niini na nga ayo na. Kapin sa 1,500 na lang usab ang aktibo nga kaso.
Sa lalawigan sa Cebu, sa kapin 5,000 nga kaso sa COVID-19, kapin sa 500 lang niini ang aktibo. 139 na lang usab ang aktibong kaso sa Bohol, 47 sa Negros Oriental, ug wa nay aktibong kaso sa Siquijor. Samtang dakbayan sa Cebu, aduna na 374 nga aktibo nga kaso. Gikan sa dulaan 10,000 nga kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Mas miusos usab ang aktibo nga kaso sa Mandaue City ug Lapu-Lapu City ngadto na lang sa 227 ug 246. Sa Eastern Visayas kagabi imitala og 4,167 nga total COVID case. Apan 85.5% niini ang mga naayo na. Hinungdan nga 563 na lang ang mga aktibong kaso. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Siquijor atol sa pagsaulog sa International Coastal Cleanup Day, mga kliyente sa Department of Justice, Siquijor Province Parole and Probation nagkayusa ron paglimpyo sa kabaybayunan sa lalawigan nga sikat tungod sa kaputi sa bus nini. Kapin sa gatos ka mga volunteer nagtambayayong sa pagpamunit sa mga basura nga plastic gikan sa ubang dapit ug gianod sa kabaybayunan sa Siquijor. Mato ni Katrina Paculba, ang Probation and Parole Officer 1 nga nakakulikta sila og sinakong mga plastic nga nagutaw-utaw sa kadagatan. Gi-recycle ang ubang mga plastic samtang ang uban gigamit isip tamnanan sa mga tanon nga gilubong sa yuta. Atol ning pandemya, ubay-ubay na ang nakakumpos og kanta batok COVID. Usa kanila kining grupo sa mga batan-od nga tagapahak Lapu-Lapu City. Kansang komposisyon nakaani og libuan ka share sa social media ug misabay pa kanila og kanta ang mayor sa Dakbayan. Siluan mayroon din sa report. Panahon na dili ka pagawson sa inyuha. Kay dunay sakit gikan sa China. Trending karon sa social media ang composition ni ining managhigala nga taga St. Michael Pahak. Ang kanta nilang giuluhan og layas na COVID-19 gikompose ni Arnold Amamangpang, 28 anyos. Miduyog sa iyang komposisyon ang iyang mga higala nga sila si Joshua Soronio, 21 anyos ug Clyde Dungalio, 18 anyos. Kay ang COVID di mo ka pwede kagawas. So murag laay kay mo to nakaingon mi nindot ay laag, nindot ay banding-banding pero bawal pa man kitugod ang COVID. Mo to na nato siya na suwat. Marso 27, na-compose ni Arnold ang iyang kanta ug niadtong Hunyo gisuwayan nila kini pagpada sa FB page ni Mayor Jonard Ahongchan samtang naka-quarantine ang mayor. Usa ka semana humanila kini mapada sa mayor, nakadawat sila og imbitasyon sa balay sa mayor. Diin sila gipahalipayan og record sa kanta, diin gisabayan sila pagkanta ni Mayor Ahong. Wa may magdahom nga minato day padu nga si mayor mo apil mo. Tako sige mo pasalamat kay tungod niya na sikat sa damong kanta. Pahawa na intong COVID-19. Gikapoy nami sa quarantine. Gusto namin muhat sa lain. Kay sa balay grabe na kaboring. Sa pagkakutlo ning balita, miani na kini og kapin sa 4,000 na ka mga shares ug dulan sa 500 ka mga comments. Sa layas na sa Philippines. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelosaro. Og 94 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.